Hello mga ka-LC, okay ang akong ipakita sa inyo karon kay kaning Lolo Rosa nga lettuce wrap. Okay, so simple ra kay atong ingredients no. So nakita ninyo ang mayonnaise sa tunga. So mao na siya ang katong homemade nako nga low carb mayonnaise. Ibutang lang nako ang link sa ubos aron makita ninyo diun sa nako pag imo. So kani din sa ubos na tay pipino. So mga 1/3 ra ni siya sa whole pipino, ako lang din strips. Cut din. Kani siya is talong. So gikat lang nako ang talong. Dayon giprito. Ana ra ka simple no. So isa ra po ni siya ka talong. Di lang pud ta magpalabi kay syempre namang gihapon na sila carbs. So dili nang daghanon kaayo kay para di na pud na kay carbs. So then diri dayon is diri nga side ang atong bacon bits. Nalipay kay kuno kay 150 ra ang kilo ani bits lang ni siya. Murag reject lang bali ni siya sa kanang kuan slaughter. So naara po diri sa City Home nako napabit din kaning Dolorosa nga lettuce. So nalipay kay kuno kay naapod ni silingan na namalikya 100 lang ang isa ka set. Nanay ay iceberg, nanay romaine. So na inana upat ka klase nga lettuce then 100 pesos. So pila na siya kaadlaw na huruton. Okay, na din ko'y giandam diri nga low carb nga iced tea. So makita lang gyapon na ninyo ang link sa ubos. So giunsa na ko na paghimo. Okay? So ani lang ka simple ang atong Lolo Rosa wrap low carb meal. Okay, susugdan na ni nato no. Nagutom na pod. It's almost 1 PM. So ang akong gihimo nga mayonnaise, amazing kay daghan kay ni siya and 1 egg ra na siya, isa ra ka itlog. So karon na atay kaning bacon bits, pipino, talong og atong Lolo Rosa nga lettuce. So inanion rin ako siya pagkaon, butang na ko tanan ang ingredients. And then mayonnaise. So, ang mayonnaise ninyo, pwede na nyo sagol-sagulan pa o gusto mag-aslom pa jud kaayo, na uban nga tamis. So, nara ninyo sa idugang ninyo sa inyong mayonnaise. And then, inana, i-dip dayon, then kanon na to. Kung makasulay bitaw mo, makaana jud mo nga, oy, murag pang resto kaayo nga lami. Mo siya ka ng lami pod sa Torx wrap bitaw. So, wala lang na ako siya nabutangan ani kaning kuan, kanang sibuyas, katong sibuyas bombay nga puti bitaw, di ba nana siya sa wrap kasagara, o katong atchal or green nga atchal bitaw, di ba tamis to siya, lami po to siya isagol ani. Pero kung unsay naa sa akong ref, picture taking sa tanok pang IG. Okay. So, kung unsay naa sa akong ref, maura po to siya ang akong iandam. And then, amazing kaayo no, kay di ba yung mga lettuce, lahi ra mong ning lettuce sa uban nga greens kay syempre pwede nimo kanon nga hilaw tungod sa iyang kanipis, tungod sa iyang tamis nga juice, din sa iyang texture nga medyo crunchy. So, ana ra. And then, okay, kaning atong bacon bits, kung wala mo yung bacon bits, pwede ka ng tinapa. Dayon, ang juice sa tinapa or ang sabaw, i-drain lang ninyo. Kaya naman ay mga added sugar, anong mga canned goods good. O pwede corn beef inyong ibutang. Actually, lamig kaayo kung corn beef. Kana, isa po na hilig kay kuana. Dayon, mapalit naman good na siya sa unahan sa sari-sari store. Okay, ana lang no. O, see? Wow. O, lamig kaayo dyan siya. As in, kung makatilaw mo, makaana dyan mo. Pwede kada simana na ako ingin ani. Okay. Kung walay lettuce dira sa inyong duol, pwede baya kaayo o kuan atong gamiton. Kaning cabbage, lapuan lang nato. Dahil himuon lang din siyang wrap, pwede kaayo. Pero lahi jud ang kanang crunch bitaw aning lettuce no, okay kaayo as in lami kay siya. I highly recommended, dili jud ko maulaw sa inyo ha ani, kay kuan kay siya kaning resto kay siya glami jud. Dayon ang isa jud ka
aspect ani nga nakapalami kaning ang atong homemade nga mayo. So, don't forget na ara sa ubos ang link sa atong low carb nga homemade mayonnaise. Okay. So, katong magsugod pa og low carb, dili kinahanglan nga mag-awat-awat anang nasa YouTube channel bitaw o kanang sa Instagram nga naa sila mga cheddar cheese, mga sa pa na ang klase nga cheese kanang mga blue cheese, dayon na apay mga mozzarella, inana na almond milk, mga almond powder, manghimo butag almond bread. Pwede man kay taana pero kanang dili man gud siya practical sa atong bulsa no as Pinoy nga dili siya accessible basin asa. Mas gwapo man gud ning mag low carb ta nga pwede ra na nato mapalit sa dira sa tindahan sa unahan. No, tsaka kay nang inana kanang pang everyday life ba para mahimo bitaw siyang kanang kuan reality ra kaayo ang low carb. Gidaghan kay nagreklamo nga ang hudato man na. Dayon kuan na siya oy kanang para na sa mga tawo nga walay gipang buhat. No, dili jud siya kay actually ako bisag tamban lang heights na kaayo na. Tamban. Yes, ang tamban usay butang na ko sa lettuce basta na lang jud koy maparis nga green. And then kanang kung mabantayan ninyo naa-adjoy green perminti ang akong mga videos kay okay man kung meat tanan no. Mas importante man gud pod ang electrolyte and mga green leafy vegetables. Wapo kay na siya nga source sa electrolyte and usually labi nagsugod pa ka sa low carb need jud nimo ang electrolyte kay para ang transition sa imong lawas bitaw di ka maglipong-lipong, dili ka kanang magsakit ang ulo kanang ingon nila nga keto flu o kay low na kaayo ang potassium sa imong lawas o kanang mga electrolyte nga mostly kanang inana naara gyud na sa gulay nato makita kanang mga minerals, mga vitamins naa gyud na siya sa gulay niya. Dili pud tanan gulay nga healthy nya ang pinaka-safe jud kanang mga green tea. Okay no, so kanang hapit ko mahuman taon. So, ang katong gusto bitaw magsugod og LC, mao ni siya ang pinaka-basic na kinahanglan nimo para magsugod na ka. Kinahanglan na kay asin. Yes, basic kay ng asin. Kay para natay electrolyte ang asin. Katong nagsugod pa ko, kanang wala man ko Himalayan salt no nya. Di kay ko mahilig anang mamalit og online, kanang sa Shopee, sa Lazada. Iodize ra akong gamiton. Ibutang na ko sa tubig. Ana, kaingon nila, mao ko nunay basic nga homemade nga electrolyte tubig o asin gamay electrolyte na siya and then kanang ingon nila nga tubig bugnaw maka tambok no it's not true. Ang tubig ang pinaka zero carbs na siya, zero calorie, mabugnaw, mainit, lukewarm, pinaka safe ang liquid nga plain water. Okay, then itlog isa po na siya importante kay na nimo nga kinahanglan. So barato raman ang tray sa itlog karon. So di naman siguro mo apot pud og 200 o 300. Diba di pud na nimo mahurot isa ka semana. Actually kaning isa ka tray nga itlog nako mostly 170 raman akong palit. Malapas pa na siya isa ka semana. Budgeton lang gud nimo kana itong everyday LC lang ta. Dayon, Minula lauric oil. Why Minula? Kay lauric magud ang Minula dayon. Kuan siya, lauric it means from coconut. So pwede lain nga brand, lain nga brand basta kay safe kayo ang coconut. So kung naa kay budget na sakto, pwede pod olive oil. So kanang practical lang nato nga mapalit sa duol no kaning mga coconut oil. Mas okay pa ng local brand, diba? Support ta sa atong mga local manufacturers, okay? And then asin, unsa pa ako nalimutan. Then isda, karne, dayon gulay, dayon mo na pinaka-basic kaayo nga kuan. Pwede po ng canned goods, pero dili man gud na siya kuan, advisable nga sige tag canned goods, kina siya mga hidden sugars nga ilang butang hidden starch. Then kana mga hidden starch o sugar is syempre carbohydrates man na sila or sugar. So
it's not good for mag-low carb ka. So, maura to no, nahuman ako kaon, sige istorya. So, na mga daghang pangutana, please comment below. And then, atong tabangan og tubag. Okay? So, thank you so much mga ka-LC. Mao na akong last nga hungit, oh. Nami kayo jud siya, promise. Kung makahigayon magpalit og lettuce, awatan ninyo akong meal. Okay, super kalami. So, don't forget to follow me on Instagram, Mommy LC Official. And then, syempre, ang ating YouTube channel, Mommy LC. Okay. So, mga ka-LC, magpabusog ta, pero know your meal and know your food to stay LC. Thank you for watching.